Sa laing balita, sama sa tuwag sa building Cebu City, dito sa Mandawi, nagusbat usab kining commercial building o duha pa ka mga bahay gumikan sa excavation nga tukuron sa bagong edipisyo. Mas gigabi pa karon ang pagpangliki nga nakitaan sa maong struktura o rekomendar na kini pa-demolish. Si Nico Serino sa exclusive report. Nakaplastada na ang mga warning signs gikan sa Office of the Building Official (OBO) sa mga apektadong edipisyo sa may AS Fortuna, Mandawi City. Kining commercial building nga giokupahan sa usa ka car repair center giabandonar na. Matod sa nagbantay nga gwardya, gipanguyawan gihapon siya sa estado sa maong edipisyo gumikan sa grabe nga mga liki-liki. May parte sa maong display center ang nahunlak. Managsa na siya. Magkuhan lang siya. Ma'am, nagubo? Nagubo, gid. Ako naman kayo na siya kisi diri ko. Tudrod? Tawa ka rin. Ikaw ka na kuyawan? Playo lang. Aware lang ba? Gikural na hinuon ang maong parte sa building. Ang developer sa tupad nga yuta nga mupabarog og high-rise building maunay mo patrabaho niini. Samtang mas migrabe usab ang danyo sa duha ka mga panimay sa dapit. Kining usa ka apartment unit nagdahirig na gyud gumikan sa padayong pag-irog sa yuta. Matod sa nagpuyo sa lain nga balay, mapugos sila pagbalhin alang sa ilang kalawasan. Anam-anam na sila nga nang hipos sa ilang mga kabtangan. Mahadlok magabi maglisod na kay kog tugo sahay kay usay maka-hear kog kanang namang saba-saba sa loyo. Like kanang mga cracks ang ground, usay maka-feel mga ina kong ground mag-vibrate. Mag-goal na lang noon ko kay samot pa ang room na ko akong mga manghod kay napa sa loyo. Sa una namong interview sa taga-Office of the Building Official sa Mandawi, iyang gipahibaw, gikatakda ng i-demolish ang commercial building ug duha ka mga balay. Ang developer sa tupad nga yuta nga mikubkob sa ilang tukuron nga building maoy mo abaga sa galastuhan sa pagpabarog ug bag-ong istruktura. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.